Many years back, I was able to document a narration of a young girl named Angelica. She's a member of the Langilan Manobo tribe in Kapalong, Davao del Norte. According to her, many years have passed since the members of the New People's Army have invaded their ancestral land. Sa Barangay Gupitan, dinhi sa Kapalong, sa Davao del Norte, sa Pilipinas, buhi ang gana sa pag-eskwela sa kabataang sama nako, sakop sa tribong Langilan Manobo. Bisan tuod nahikaw kanamo ang suga aron mabasa ang matagpulong sa among libro, wala kini mibabag kanamo sa among pagtuon. Sanglit, nahimo namo kining pasukaranan aron ipadayon ang nasugdan namong pagkabot sa kinaadman. Pero namiligro ang among kaugmaon. Kumuhari kanunay ang pagpanglupig kanamo sa mga taong miangkon nga sila para sa masa. Mga taong wala gitugtan sa among kadatuan o katigulangan nga motunog sa among yutang kabilin. Misulod lamang sila nga walay pagpananghid, bitbit ang ilang mga armas o gibarugang prinsipyo og dinhi midagkot sa kasamok ug paghuraw sa malinawon ug malipayon namong pagpuyo. Busa, kinabuhi namo dinhi sukad ilang gigamit ang dagway sa among kapobrehon ug kahuyang sa among utok. Kung unsa kangitngit ang dapit sa akong gitun-an, nahimong ingon niini usab kangitngit ang matag adlaw namo kada pagpasiga nila ug kagubot. Nasabtan namo ang tuyo sa gobyerno nga magpadalag kasundaluhan tungod ila kining trabaho. Ang panalipdan kami gikan sa mga taong mitalikod sa ilang nasod. Panalipdan kami gikan sa paggamit kanamo aron mahimong taming kung ugaling masakpan sila sa mga sundalo sa ilang gikahimutangan. Okay. Tulong. Hey! Dapat lang, Juan! Masay! Asan sila ate? Asan sila ate? Ayun, video dahil ko lang dahil. Saya apa? Hangtod kanus aba nila himuong taguanan ang among bukid. Hangtod kanus anila kamit lupigon. Gobyerno man kaha ang ilang kalaban, nganong dinhiman sila mutago. Dili ba di ay pwede nga makigharong sila sa ilang kalabang gobyerno? Kinahanglan ba gyud nga kaming tribo ang kalingawan nilag tago? Pagkatukod sa bagong hukbong bayan. Ang ika-45 katuig nagpakita sa ligon o determinado nga baruganan sa bagong hukbong bayan nga lagaran ang kabus nga katawhan o iling kawas kini gikan sa pagpahimulos sa dagkong borgisyang komprador, dagkong agalong yutaan o pagpahimulos sa imperialista ng mga nasod na nagkontrolar sa Pilipinas. Ug sumala sa among mga dato dinhi, dili lang ang pagsabwag ug kasamok sa among mga bukid ang ilang gihimo. Gipangbitbit nila ang among mga kaubang tribo sa sentro sa Davao City ug sa laing lugar sa Pilipinas aron lamang magrally.
Primero ang mo recruit sa amo kanang MPE. Paing ligay ka sa bukid. Suguon mi sa MPE nga adto mo didto. Di lang isulti sa amo nga mao na ang kuha sa amo. Pag agi namo sa pati nanay truck. Daan des pati mahulat. Pero wa mi kabalo nga mao day nga kuha sa amo adiha. Karapatan day mo kuha sa amo adiha sa pati. Ay armado man mo kuha sa amo dito sa bukid. Di man mi makabalibad. Kung saan na mo pagbalibad nga kuha raman mi sibilyan. Mapugos na lang mi magpababa sa ubos. Mao na nga sayon rami gamit-gamiton. Ang karapatan sa MPE bisag mo kuan nagyud koneksyon na karapatan. Ay kami kabalo mi nga naay koneksyon ana kay pag kuan lang daan sa bugas nga pagikan namo sa Davao 50 ka sako ipadala sa amo itagtag matag komunidad apod-apuran ang tag napulo ka sako. Abi man namog kami ang tagaan ato. Dito man diya sa MPG pahatag kanang bugas. Mao nang nahitabo. Pag di ka namo sa bukid, gipasalig kami nga naay bugas nga madala namo na 5,000 ang kwarta. Medyo sako ang bugas. Pag abot namo sa Davao, awa mangyapon. Impi man dia itong tagya sa bugas. Kanang pagparali sa mga sa Davao 2013. Ang gitukan sa amo nga pag-uli ninyo naamoy madala. Karon pag-abot namo sa Davao, nagkuyog ta sa ilaha kay na kuan lagi ta nga naay madala nato. Karon pag-uli namo gipadala mig bugas. Ato gi istorya ganidong pug nga 50 ka sakos. Abi na mo pagunahon nga kami ang hatagan ana. Dili man di ay gipadala ra di sa amo ang para sa MPE. Unya kami pagyud gipalukdo padung sa bukid. Mautong kami wala lang yun tarong ang mong panginabuhi kay tungod sige mi gamiton. Bisag asa mi pa adtuon mag-adto mi. Hantod nasald na mi nga imbi. Ay bisag unsa ipabitbit sa amo mga bugat. Lisod man og di ta mo kuan sa ilaha kay istorya man dayon ta sa layo nga magpagahi-gahi ka. Gisakitan mi tungod sa di nami makakuan sa among panginabuhi. Wa nay tarong nga pag panginabuhi namo kay tungod sa ilaha. Kagi abuso mi. So matud pa nila dili magdaog ang gubat. Dili ta magdaog sa legal nga pamaagi. Inyong suporta sa Partidong Komunista. Di among gituman karon kay na may mga pasalig nila nga kung kuyog bisa Davao musugat daw si Pacquiao. So naa daw kwarta nga panghatag daw sa mga lumad. So pag-abot namo sa Davao wala man gyapon si Pacquiao. Ug pag uli namo wala gyapon nabitbit namo. Naigilukdo namo pero bukas sa MPE. Pahatag sa karapatan dito sa MPE. Sa kaduhang arali nakakuyog ko dito sa Manila. Gikan mi sa kuan Pizza 3 sa
September, nakauli mi 17 sa sunod bulan. Kanya sobra mi isa ka bulan dito. Ang nahitabo diha mi nagkampo sa kuan Bonifacio, liwasan Bonifacio, Andres Bonifacio. Diha mi nagkampo, daghan mi. Kanya nag-anak pod si Ruben Padilla. Naay gipanghatag sa amo nga kwarta tag 1,000 ang tao. Bata man og tigulang, basta kay 1,000 gid ilang ihatag kay. Matud pa nila nga nagsakit daw ang huna-huna niya kay nakita niya ang mga lumad, tribong lumad dinhi sa kabukiran. Matong nagatag sila tag 1,000. Pag kahuman panghatag sa mga tao, gikuha gyapon sa karapatan ang kwarta. Gibawi dito sa amo ang tag 1,000. So aron daw makapilit mi sa replano padung sa Davao. Inig uli namo. So mao nang murag nariskarid nami ato kay imbis hatag ni Guan kadto si Robin nga kana daw kung naa daw kalisod namo mga sigarilyo, kape, di na magpaabot dito sa sentro sa karapatan kay gamay ra man nga problema. Karon kay gikuha man wa gid mi nahimo. Kadto nga kuan napugos gyud mi sir kay ngano man armado man ang muhandol sa amo dinhi sa Davao. Dili amo ang kabubuton. So kung amo apang kabubuton tagsara siguro amo kuan sa Davao kay may kwarta nato, may piliti. Karon kay ila namang paningkamutan budgetan ang tao aron makakuan sa Davao, masalo na sa karapatan. Karapatan na amo sulbad sa pagkaon dito. May uban pa kaming kauban sa among tribo nga hangtod karon naa sa kamot sa mga taong nagpailang tigdapig kuno sa among katungod isip tribo. Busain taon ang amahan niya, hilabihang guula na sa kahimtang sa iyang asawa. Kinsa grabing kamingaw na ang gibati sa iyang anak nga naa karon sa ilang kamot. Ang akong problema, ang akong anak na gusto ko nga mubalik niya sa yang Mario Muling. So, kadtong inahan, nagpayat na siya. Kay tungod tagkaguulot anak din. Nagkaistambay dito ko karapatan. Kag panhinaot ang hangyo akaniyo, kagusto ko og balik oriyot na muling. Hangyo bagsi kanak. So, kanak makaginikanan din. Anak ko masimintrusyo. Naghangyo akaniyo na gusto ko balik makabalikan. So, si Muling, tungod to, o katakilid si Muling, warad mag-aap, warad nahimo na ko pangulo. Sira anak ko, sige magagamit sa akadanday. Diat Manila, sige gagamit tayo, hondiyo. Sa Manila. Durumbo mahot karapatan. No. Wa makuha, wa mapus. Wa warta ng kako. Igo man igpo pang warta. Ay, abos ayan. So, kung mo ko uli-uli dito, kanak. Kaya ka, natag makulanan lang siya. Basi, nakay kamakuan.
Sa iyang mga damgo ug tinguha matag adlaw, kanunay siyang nag-apas sa iyang anak nga naakaron sa kamot sa mga nagarali. Kinsa pa dayong nabutahan sa mga bakak nilang konsepto sa pakigbisog. Sa iyang pag-inusara, kanunay siyang nagukod sa pinangga niyang anak nga bisan tuod dako na ug may kaugalingon ng pamilya. Iya gihapong gilantaw ang ikaayon ini. Tan-awa ninyo siya, ingon niini ang dagway sa usa ka amahan nga nagsigigukod sa dili niya maapsang anak tungod gikaon na sa dakong ulugasi ang utok. Ulugasi nga dili ang igisulti sa among katigulangang dakong tawo nga mukaon og tawo, kundili ang mga taong sama namo nga gihinay-hinay kamig tukob para sa ilang hinakog nga tuyo. Sa kalagot sa among kadatuan, pinasikad sa sistema sa among tribu. Mialsa ang among mga bagani, tungod wala na sila makatuyon sa gipanghimo sa mga langyang Pilipino sa among yutang kabilin. Buot nilang maundang na ang paggamit kanamo. Buot nilang matuldukan ang pagpanamastamas sa among kahuyangon. Buot nilang ipakita nga kami gipanalipdan sa balaod. Dili pa lamang dugay, mihimo sila deklarasyon, pangayaw, pagpatay sa mga taong malupigon. Sistema kini kaniadto pa, gihimo sa among katigulangan, batok sa ilang mga kaaway o mga taong muilog, muangkon ug musamog sa ilang gipuy-an. Ug kining maong pangayaw gisilyuhan sa padugo. Napugos pud mig alsa kay ang mga tao diya sa ilang giadtuan gipuyas impede naman sila katrabaho. Mga matyan naman sila sa anak na kada adlaw man sila hakuton og Davao atog Manila na ingnon pa nilang Manila nga nagbaktas ang mga lumad aron lang gyud nga ang sundalo ipa-pull out. Puro butbut ang ilang gibuhat. Kami intaw nga taga diri, kami ang madaot sa ilang mga istoryang dili tinuod. Kami gid ang madaot. Kaya kung kami pa ang nagsinamok sa among lugar, namay among kuan, namay among tinuan nga kanang magbaga bitog sundang. Magbagag sundang ug kinsay namutbot mo nay mapaso. Ang tribo karon nga nay usa gikan pa sa una, gibulag-bulag na. Sa una nga wala pa MPM, matumig Talaingod, matumig Salupungan, matumig Bukignon diri sa Umayan bisag asa nga kanto diri sa among lugar sir. Kanto diri sa among lugar mag-abot mi, maghinangupay, mag-ihaw og unsay maihaw. Wa may samok. Pag-abot na sa mga MPE, mao na nga nagkabulag-bulag na ang mga dato, nahimo na ang mga kalaban ang dato kay ang isa ka dato nagsunod puyog na mas MPE, mahimo na gyud namong kalaban. Ang natabang lang sa MPE diri, ang silbi murag natabang lang sa MPE, ang mga tao na baliman. Ang mga tao imbis mo trabaho, di sila katrabaho. Kaya ang ilamang galas mo ipatrabaho. Pakuton og bugas, dili bayaran, patamnon og balanghoy, walay kuan, patamnon og balanghoy nga para sa ila. Napoy mga maestra nga mosulod diri. Nga ang ilang estudyante wa pa gani nag-graduate og kuan, wa pa nag-graduate og high school, nagunit nag-armas. Karon kung nakagunit og armas dili man namo magamit sa kung imbes among anak wa naman magamit kay ning supak may dos gobyerno. Makita namo among anak ka wala na nag-appeal namo.
na murag nawala lang sa among kaugalingan. Makita namo nga naa des kaliyukan dito na sa Pagumas Ambos, patay na. Maingon ako nga wala gid mi samok kay na may samok na mo sa una panampas among katigulangan. Pero isa ra ka tingog namo isip mga dato mausay naman kay ang tanang dato og naay problema magtapok man aron sulbaron ang problema. Nabuhi mi guway kwarta, nabuhi pud mi nga kamuti og saging ray kinaon. Okay, wala man mi makita pa sa gobyerno kay bag-ura man ning among lugar na sudlan og Bisaya. Kaming mga sakop sa tribong Langilan, Manubo, dali lang makasinabot sa mga Bisaya nga nakipuyo na uban namo. Wala sila'y samo kay sila mga Pilipino mampud. May harmonya ang pagpuyo namo uban nila. Uban kanila nagnegosyo na dinhi. Dako sila gikatabang kanamo kay gani sila man ang tigpalit sa among mga produkto. O ang among katribo nakauyon kaayo sa serbisyong ipakita sa taga-gobyerno, ilabi na sa lokal nga gobyerno. Daghang paningkamot ang gihimo dinhi aron makabot kami. May tabang sila, dili lang hinuuntanan. Pero wala kami gihimong pagmahay sa mga nag-alagad namo nga taga-gobyerno. Dili sama sa ginasinggit sa pipila ka taong tribo nga gibit-bit sa syudad aron ralihan ang gobyerno. Ang among kadatuan pabiling naglaraw sa mga unsay kulang sa gobyerno dinhi namo ug ila kining i-report didto. Sa kung unsa ang mahimo sa gobyerno, ila kining ginahimo sa hinay-hinay. Silang mga nabutang dinhi sa among dapit nga taga-gobyerno dunay maayong pakikrelasyon kanamo. Busa sa hinay-hinay nakabot ang tuyo nga kalambuan. Kanamo nga residente sa among yutang kabilin. Labaw ng pinakadakog tabang anang panglawas kay diha sa patio ng daan gibuhatan og health hospital diha og dili makaya diha dalong i-refill sa ubos. So naay ambulance nga service para andam niya ng mga bahina kundi makaya diya. Maayo man ang mga sundalo, may ingon nga gani o mag-roving sila, masukat namo, hindi magani sila mga tanah. Ang kailan namo nga sundalo, lamanong namo, maratoy ko namo. Pero kanang masukatan sa mag-roving sila, may mangutana sila. Hindi man sila mag-ingon nga asa kagikan. Gawa sa among kaila kay lamano pa mi. Ang leader may authorized nga mo badlong para aning patil na mugikan diri nga dunay abuso sa among mga tao. Di man na sila mangunay kundi ibalik sa amo nga leader. Na ang tao nimo diya na gamay gibuhat diya abuso kintang mahubog. Di amo nang hipuson. Ihatag man na sa amo So ang sundalo muhor ta man nganong ihatag man dito sundalo nga naman tang mga leader. Sumala sa among kadatuan, kami ang tinuod nga nanalipod sa among yutang kabilin, ug dili sila nga mitunob sa among yuta nga nagbitbit og armas ug miarmas sa among katribo, aron batukan ang taga-gobyerno. Sumala sa among kadatuan, kami ang tinuod nga mibarog ug mamaba labot sa among kultura, ug dili sila nga nagapanghakot ug among mga katribo aron paralihon sa kalsada. Kanus aman sila tinuod nga maluoy namo. Kanus aman sila tinuod nga muhatag namog tabang. Kanus aman sila muundang sa paggamit kanamo. Kanus anila undangon ang ilang pagpakaylap sa ilang daotang tuyo din hinamo. Pahawa kamo mga tigbitbit ug armas sa among mga bukid, kay kamo ang tinuod nga abusado. Pahawa kamo mga nag-ingong namaba sa ngalan namo, kay kamo ang mga bakakon. O manama o magbabayo, ipakanaog ang imong pagpanalipod kanamo batok ining mga tawhana.
Ibalik ka namo ang kapsay ug kalinaw nga natagamtaman sa akong mga katigulangan, dihang wala pa ni sila misugod ug gamit ka namo. Apan, luwas sa ang kalag ni ining tigbitbit ug armas, luwas sa ang kalag ni ining mga nag-angkong namaba sa among ngalan, luwas sa ang kalag sa nga miyatak sa among pagkatao, luwas sa ang kalag ni ining mga nanamas-tamas sa among yutang kabilin. Tungod sila bisan nahimo namong kaaway, mga Pilipino gihapon ug imo gihapong gimahal. Ako di ay si Angelica, bagong graduate sa elementarya, puno sa paglaom nga magmadaugon, batok malupigon. Bahalag ngit-ngit ang dapit sa among pagtuon, malinawin kaming mukat-on sa mga itudlo sa tulunghaan. Sa pagpadayon namo pagtuon, bisan ngit-ngit mudan aglamang gihapon ang kahayag. Kay kami mismo, uban sa among determinasyon ug panaghiusa, ang makapadanag dinha ninyo sa among kahayag. Kay walay kangit-ngit nga dili sugaton og kahayag, walay nangit-ngitan nga wala gilamdagan. Many have died already in the unending war of the New People's Army and the Philippine Army of the Philippine government. Until when shall we cease our guns from firing? Until when shall we embrace genuine peace and understanding? May the grace and mercy be upon the members of the New People's Army and the members of the indigenous peoples in the entire Philippines. Friends, thank you for watching this story. To God be all the glory. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel. Send us a message in the email address flashed on your screen. This is John Paul Siniel. We listen. We tell, we inspire. This is I, Docu.